solar power plant gikatakdang itukod sa San Isidro, Davao Oriental. Giluman nga pagasugda na sunod tuig ang pagtukod sa usa ka 100 megawatt nga photovoltaic power generation plant sa munisipalidad sa San Isidro, Davao Oriental. Kini human nga gipirmahan ang usa ka Memorandum of Understanding kon MOU tali sa LGU og SolarMed Company nga usa ka private investor gikan sa South Korea. Ang MOU gipirmahan tali Mayor Angel Go, ang LGU San Isidro og Dr. Simong Song, kinsa representante sa SolarMed Company. Nagkantidad sa 9.7 billion pesos ang proyekto. Walay magasto ang LGU sanglit ubos kini sa Public-Private Partnership o PPP scheme diin mugnaon ng usa ka build, operate, transfer sa kagamhanang lokal. Og pinaagi nini mamahimong bastante na ang supply sa kuryente dili lang sa mga residente sa San Isidro apan lakip na sa tibuok probinsya. Og mao kadto ang Cavao Baka News. Kini si Ruben Casanova Jr. Karon, Cavao na ka!